Asa man si Maria? Wala naman diri sa mansyon. Pwede gining laganan ni bataa ba? Di pa gyud mananghid. Shower, shower. Giingnan man ako to siya nga ako siyang suguon. Nawala man hinuon. Akong tawagon, be. Ay, pagsaba, Mary. Kay nanawag si Mami para matagbaw pinangita ko ah. Claire, nakakita ka ni senyorita nimo? Si Senyorita Reyna, naman to nagdudula sa balasan. Tura oh. Naara man na siya dinha niya di ba tingog tawagon? Maria? Mami! Ali na gud diri nga na nagikayaka man ka diha nga piti man ang hugawa. Gawan jud kini si Senyorita ba? Balaga naman unta. Unsa di ay, Mami? Wa dito imong jacket nga yellow nasa kwarto, nya ang lagaraw nasa kusina, nya apili og sako. Ha, magunsa day ko? Tudluan ta ka unsaon pagpangahoy para makabalo ka. Agam, daghan kay lamok didto. Ano nga ko man imong suguon, Mami? Kaluoy nako. Asa day si Lucio, Mami? Nagdako lang tiyan nato. Nakoy gisugo ato. Ikaw akong suguon, Maria, para makabalo ka unsay mga trabahong binukid. Asa ko mga oy, Mami? Dito ko lang ni Bibel, daghang gigwawak didto. Uban ni ko ni Claire. Unsay wawak, Senyorita? Kaadlaw arong dako, apil-apilon pa ko nimo. Naa man jay wawak didto. Dili ko mga oy, Mami, basta dili ko ba na ni Claire. Kuha na dito akong gisugo sa imo ha. Ang gagawa ni Senyorita ba? Ready na ko, Mami. Maria, dito ka mga hoy Ilsa kay daghang kahoy dito kay kusog ang hangin kagabi eh. Sige, Mami. Wala mo gani hangin kagabi eh. Senyorita, amping! Si Senyorita man na, oh. Nagdaladalag sako. Asa ka na si Agto? Ako daw sundan, be. Asa ka na Agto sa Senyorita, no? Mag-usa ka na siya diya. Ito ara, nay mga kahoy. Mary, ibilin sa taka diri sa punuan ha, kay huwanan sa nakutong dagang kahoy. Ayaw ka magsamok diya ha. Ako din ang paspasag hawan. Nangahoy din na siya diri. Ay, kaluoy, maura na si Senyorita na nangahoy. Ay, tama. Ay, ako din na siya naglukon kay Pertibe na niyang tanawana. Agay! Karoon ka, Senyorita. Ako din ang labayog bukong ang saging na naa siyang likod. Tantag ko si Mary sa kuha. Di ko na nakasabot di ay. Ano sa to? Dagway, Senyorita mo. Karon, magpawak-wak-wak-wak na po ko. Wak! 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 Nagtuyok-tuyok na si Senyorita, oh. Dili na kailangan. Wak! Wak! Wak bitaw, isog na ko. Wa kay makaon sa kuwa. Isog yapon, gipaningot na mga ka sa kahadlok. Sige, sulayin lang yung duron kay na. Ah. Nagsyado-syado fight pa, oh. Karon, labay mo kung nagbukong ang saging siyang likod. Iktin na ginaron. Karakil yun nagdagan ba? Karon na lang. Sige, sulayin lang yung duron. Bantay lang yung garan. Ah, Mami! Tuwa na ni dagan.